si agataan ni ron. Kay iya ha, bati kayo mang hiyos ra. Kani ako wow kay bakal, murag barko. Dili pagit mo hiyos, mulutaw ra. Hala! Si Kustan man na oh! Nag-unsa man na siya dira. Lipay lagi kayo na siya nagligo-ligo. Basig na siya salbabida nga bago no? Hala! Malabuan na jud ko ani ba? Ang ako amang salbabida nahiyos. Siya ba yung ginagiyos ato? Kayang gikuha sa swimming pool. Labot ka kayo? Daw, tan-awon doon ako yung salbabida. Pero muramad gamay. Unsa man day na iyang salbabida di ay? Planggana man di ay na. Katawanan. Pero, lingaw man kaayo siya ba ay? Unya, wow lagi kayo na iyang planggana kay makadaog sa iya. Bisag dako siya. Unsa man nga planggana bay? Makadaog lagi sa iya ha. Unya dili mabuak. Hala, gwapo jud lagi na yang salbabida. Nasuya inon ko kay wow kaayo. Nindot siguro kay na magpaludano na ning sapa ba. Time pa. Na ako'y plano. Gihadlok man day ko na niya atong niage. Nagpahimo-himo siya tsukoy sa swimming pool. Mubalos ko anak niya be para maakuha na pud na iyang salbabida. Mag-transform na ko be. Hilak-hilak jud karon. Kabalo man jud ko nga inighuman anak niya og ligo. Dito na mo agi sa may manggahan. Tapos ako magpahimo-himo kog white lady sa mangga. Bantay lang jud kang kustana karon. Makabalos na ko nimo. Ngeng! Anang! Matiglo man oy! Wakwak na ba ko tanawon? Kunang white lady? Daw, dapat inani ang purma ah. Para mahadlok siya, mabili niya ang salbabida. La! Mangga man day ni! Tama jud kaayo, na ako diri mag-abat-abat. Gaya po ni Kustan mo agi oy. Excited na kay ko ba para makakita na ko sa iyang nawongga na hadlok. Lingawan ako dito sa sapa oy. Satisfied jud kay kuha niya akong bago nga salbabida ba? Planggana. Ano siya? La, nakakita lagi ang babae nga nakaputi niya ni Dagan. La, naning baot lagi akong balibo. Mangga man din ni baay. Pasigwal dito. Tabi. Muagir ako. Pantay lang karon. Hadlok na siya bay. Kulit kong dagan bi para mahadlok siya. Hala, kinsa man to bay? Mama, naiwakwak. Bata! Nganong naa ka diri? White lady ko! Ibili na imong salbabida! Hala, white lady gidi ay bay. Hoy, amigo ta ha. Mag-amigo ra ta! Ug ibili na imong salbabida! Kay ako, ana! Unsa imo ha? Kinuha man ako ni Say Marip. Nganong imo nang gikuha? Nga manglaba ko! Kaununti ka! Kaununti ka! Kaununti ka! Ambina! Ambina! Mama, white lady. Dagan lagi siya! Nabili na niya salbabida! Maakuha na ni Ron! Kalawan dyan ni si Kustan ba? Akuan na ne! Wow! Maudeng makadaog! Kay bakal di ay! Dili mabuak! May po ni si Kustan ba? Nakahuna-huna po siya anighimo nga salbabida! Pero karon, akuan na ne! Talawan dyan si Kustan! Nadlok ba na igwalk dide!